Way laing bayot diri sa tong barangay. Morte mamamarang. Kaya ko lubot. Agay. Sus! Ang akong prutas! Sa gamay pa, ako ning gitanong. Majoy mo tabang na kong tanong. Ya karong nanay dagang bunga. Nanay dagang manguha. Pagkapait naman lang ni kinabuhi, oy. Nili man siya kong magatindan eh. Pala na ni, oy. Magkasako sa Ginoo. Pagito na uli ako kamahuan. Ayun! Minin! Iyam na nunoy! Umadaunin! Ang mukawat sa ako miyabas! Mudagawag yan! Akong marangon! Pasaylo ako! May sulti! Maguha na nga akong prutas! Kapoy kasi ito, mali nilong Ako apa. na problema kung asa ko makakita ang bugas na wa na ko'y malungag. Ano? Di, Naam, ni Papa na ko drede ang ay. Di naman sad ka nagbaroy-baroy. Barbaroy dito, oy, ngita ko lansang oy akong ibuton ani okay buhat ko palayag. Unsa na orasa o ting paniud to na wa tay makaon wa ka nagluag kadto la. Lah, wa ang kulungag pa. Sad. Kulungag sa ko pa. Wala. Pagdali nito. Few moments later. Kani. Ay bunga bahala to kung Papa dito la to'y kaon. Basta ako makakaon ko. Dako abo nga biya pa sa ay. Puwa pa. Saan man lami? Pait man nga apod-apod. Asa naman to kung anak gisugot pagpalungag buhay hinaling. Sus, boy sud ng kaldero. Sana. Asa naman to bata ato? Pagkainin malpas mo naman taan eh. Akong pangitaon. Asa to? Boy totoo. Akong adtuon, may murag na ato ditong nahan. Ano? Nakita yun ako! Ang lalaki yun ako sa kong biyabas! Patay ko yung kagamong karundong! Pangangon di ka doon! Dagong! Tus loko, may mabuti ng kanan eh! Ako pa niya utok sa iyong mag-iandong! Iyong kakaton! Suko! Huwag ka rin makana! Asing mami! Ganun eh. Gusto ko makatkat ani. Katkat ko. Katkat. Asa mo na kidaga magkalit. Yak. Uy, mo na magkalit. Ako sa magalas ba lubi? Uy. Ambak niya. Ambak. Uy, sana magkalit. Ambak niya. Ngano man kadiyang isa ka magkalit mo ka mautang sa kadlubi. Ngano isa ka na magkalit. Ha? Huwag ka rin iwasa! Asing masira! Amok na ito! Ay mangita na sa likong lalaki! Ambak niya. Sugo lang sa kong panaog niya pa. Oh, nabla. Yan kong panaogon. Yabag yung mataas isa may suguan niya. Naalagay na ini panaog na ko. Nagdadog. Kinsa kanito hana mura magbayot og tingog. Ha? Bayot og tingog. Isang bay bayot. Hiya kong panaogon. Tara, muli ta. Asa Unsa naman? Tara. Muli ta, kaptan di ka para di ka ma. Unsa? Makabusa na po ni mo ito! Pagi sugo na kong. Uy, sugo na sa. Ano masaka? Sa lubot. Ha? Uy, lubot sa iyo. Uy. Duro laing bayot diri sa tong barangay. Morte mamamarang. Kaya ko lubot. Agay. Yun silang balay. Maon yung balay sa bayot nga mamamarang. Ako liion. Kiyot ko! Kiyot mo! Sakto gyud ko pagtuon sa namarang. Na. Dawa!
Ikay nagbarang sa akong anak.